Hello, kumusta? Niyan sabi niyo malagad sa kanyang phone. Pai, Barili Morales, kumusta ka mong napamati karon tibo ka Bisaya ng Mindanao? Inyong malagad sa ASAP, always say a prayer. Kung partner ka pong diri, si Ranlita yan. Okay. Bueno, kumusta ka mong tanan napamati karon tibo ka Bisaya ng Mindanao? Bueno, dito maglangan. Ang suot magtatampo karon nato may gala atong tagad pagtagad, no? Pinada kinis usak ka, babae. Nga mapatawag lang sa ngan nga, Ilma. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ang higala, ang atong singer, Ilma. Minyo kog usa ka lalaki nga usa ka biyudo. Namatay ang iyang asawa kay naapil pagkalunod sa barko. Pero para inyo yung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is love and rose. When you kiss me, heaven side, and do I close my eyes, I see love and rose. When you praise me to your heart, and in a word apart, a world where roses bloom. When you speak, angels song from above, everybody words into love song. Di mo kuksago nila. Give your heart and soul to me, and life will always be loving in rose. Kuyaw kitay. Ilma day. Dawatan yung taon niya akong maghihala dalang ni mo day. Taon? Ako isa day. Nalipayon takaog hatago ang tanan mong gusto. Ay, Dong Timyong, di ba minyo ka? O sa giday ang hitapos imong kinabuhi, mahimong imo kong kasuginlan? Oo, day. Ako sigulin nung tanan. Isugilo na ko ang senetabo sa mong kaminyoon. Ha? Ingon ani day. Tinod ka na, Doris. Mahal kay kanako. Ikaw ang tanan anang nako. Sa pada Timyong ay, pag na mawa ng imong kabut-buton? Uy, dili, but-but. Uy, tinuod yun eh. Ha? Hug ka ng langit para sa akin. Ay, sus, karaan mo na style ah. Ay, tinuod lagi, day. Hug ka ng langit, hulog ka ng langit. Gano'n na kasulti man ka, anak, be? Nalumping mo ng naong na mo. Ayun, namuna da ay. Ha? Ay, biya ka, no? O, sige. Pangako na, ha? Pangako, walang iwanan, ha? Walang limutan. Ha? Kasi ikaw langit, ako lupa. Oh, walang problema yan, bro. Walang problem, no problem. Ikaw atop, ako saog. Yes! Ganyan kita ka-love teams. Pirmi kang naasa ibabaw, ako kahoy, ikaw unggoy. Bungot sa ito'y. Ingon ni anak sa kong asawa sa una, El, na may pagkalog sa guto, pero mahal na mo ang usag-usa. O niyo, sa mong pagkahitabo ang nga namatay man siya? Kuan, magod ka ng ingon, magod ani ang nanitabo. Unsa day, mudor ka kasgawas? O dong, para sa maayong kaugmaon sa atong pamilya. Pero, dili ikaw ang angay ang muhimo, ana. Ako day. Kaya ako may laki. Ako ang padre di pamilya. Ha? Ang sabot mong ipasabot, ikaw ang malarga? Ako'y malarga day. Ako'y mo trabaho. Di mahimo dong, uy. Ako'y ilang kikinahanglan. Di ina lang imong kauban nga ako rin mo trabaho. Naman ka trabaho. Mga ako na lang. Ako may gikinahanglan. Resign na lang ko sa kong trabaho. Nya ako'y mularga. Di lagi mahimo. Kay dili ni mo kaya ang trabaho. Day, kayahon ako day. Para sa pamilya. Basta ha, ikay mo trabaho ha. Ikay mo larga. Day. Usa man na trabaho Beauty parlor. Oh. Ako ingnon ha nga ikay mo trabaho. Ikaw may mag-beautician, ha? Wa nga day dalimot mo day ko nga. Wa mo day ko passport. Nya, nahit po sa NBI.
Munang, wapa ko'y NBA clearance sa nga clearance. Oh. Pagkakidot ni mo, ay. Abi na rin mo kung sa trabaho, adi ay, mo nga gusto ka nga ikaw unta ang mularga sa gawas. Wa nga ulang. Pero pagkibahon ako, mo nga may atras ko. Haon niya, o sa pasunod nga panghita po. Ay, ulad gyud ay nga akong asawa. Magtumay gyud siya siyang gusto. Pero okay raman unta kay para sa pamilya, pero mingaon masagud ko. Ah, dole bahala ni eh. Wala, saan mo oras ah? Mujuti pa man di ko. Ah, nga nalimot man ko. Maligo sa kong dali di. Dong, Timyong? Ano, mati? Dong, nag-text mong kauban, oh. Asa na kuno ka, oy? Di ba kuno ka mo duty? Nada mo trabaho ron? Oo, day. Kunya nga nung pa man ka mula ka or mo trabaho. Late na ka ron. Wa nga, day, kanang pagpangon ako, matindog daw ako. Sakit pa na kong tuhod. Magdisod kong barog. Ha? Nga naman. Noon sa di mong tuhod. Ampot ka nga, ano man eh. Kalit ba yan, iwa pa manigapon. Baby, ari ko nabitan aw na to, bi. Ha? Uy, anak, naghubag ba ni Dong, uy. Rayuma man ni. Uy. Ha? Oh, waman ka magsulti dayon, uy. Nagkatabara unta kag tambal para anak. Bika diot, kwaon ako. Oh, nara tumarani, oh. Unsa ba ni? Alaksan? Alaksan. Mauni ang pinakapaspas nga alaksan. Ang Alaksan FR. Adunay kini fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Diretsong aksyon sa sakit sa rayuma. Sige na. Mauni akong sigig tumar. Mauni akong gisaligan. O sige tumara na, aron maka-duty ka pa. O, unsa na? Okay na, day, okay na. Maka-duty na ko. Lira mo wasakit sa kong rayuma, eh. Mao nga pagpundog yung daghan, ani. Aron kung mo anda nagbalik, kini dayon mo ibon tumaron. Kalisod sa unala kung makalarga na ko. Larga gyud day ka, day? Oo, unsa man di ay? Nya, ang pamliti ni mo. Wala ba tayo kwarta para... Ay nagkaguulaan na taon. Ang ako ring amiga ang bahala. O, akong amiga ang babahala sa pamlitin ako. Pero adto lang may manukad sa Davao. Sugaton ko niya dito. Niyagikan dito, mulahos na mga to sa Manila. Magbarko ra dito sa Davao? Ang ug magpambot. Ay, di ba, paingon sa Davao ba, di ba? Plano ka? Ay, naku ni mo, Timyong. Magbarko ra ko, oy. Basta kay siya ray bahala sa tanan. Og igon niya, ako lang unya kuno siyang ilisan kung makasugod ako trabaho dito. Unya kay, narabi bagyo nga umaabot. Umaabot pa man ka. Lisod man sa rug akong waton. Basta ka mularga ko Timyong. Bahala nag-unsay mahitabo. Day. Mo today. Milarga gyud siya. Unsa ka timalas gyud ka. Wa man gyud nila masugati ang bagyo. Pero nalunod gyud ang barko nga ang gisakyan. Ug daghan ang nangamatay. Og usa lang imong asawa, Timyong. Tingali day kay wa pa man siya makit. Usa man siya missing. Unya mo usa ka tuig gikan sa pagkalunod hangtod karon. Ug wa ko'y balita gikan pa niya. Mao nga gidawat lang nako nga patay na siya. Hangtod karon patay gihapon. Agad mo eh. Bitaw ay gipagkatawa ta lang ka, Si Myong. patas din mo eh. Day, unsa man day? Nahibaw naman ka sa akong status day. Unsa man? Gidawat na ko nimo. Kita? Sa pagkatinuod lang, wadyo ko'y gugma ni Timyong. Pero gumikan sa iya gisulti nako, naluoy ko niya, mao nga gisugot na lang nako siya. Ug sa among palag-uyab, nakita nako nga buutan ug mapinanggaon si Timyong. Mao nga mibati nako gugma niya ug nagpakasal gyud mi. Human sa among kasal, Kakapoy. Salamat nga. Nanguli na yung mga bisita.
Ubay-ubay sa atong mga bisita dong, no? Ang dili managhan nga atong mga silingan makidagi pagdaman ilang mga pamilya. Biga ni kay nakapaigo po na atong sudan nga atong gihanda. Ako wa jud ko magtuo nga mahuro to dong. 5 gud to ka baboy, unya 2 ka kanding ug 3 ka isda nga dagko nga gisugpa. Bito day ay pabida. Ang 2 ka baboy nga gilapa, unya ang inasal hurot maghapon. Grabe. Ay, pero sige lang ay. Di man na mo importante na ako. Ang importante mo ikaw day. na ako tanang yun ka. Unya nang labay ang pila ka buwan, malipayon kaayo mi si Timyong sa among panag-upan tungod kay pinangga man kaayo ko niya. Oh, tinuod ka na tayo, tinuod yun. Sobrang akong pagmahalo pagpangga ni mo day. Kani, kung magkauntag saging, imo ang unod. Ako ang panit. Ensa? Tinuod yun na, kung magkauntag noodles, imo pansit, ako ang sabaw. Ah. Oh, kung magsakay tag jeep, ikaw akong paningkuron. Bahala ako magkapyot. Kay base na lang. Unsay base na lang? Base nung ari mo, plitin ako. Mga pasahero ba? Kaya nagtunga ako kung doktor. Amaw, Taon na, magkakay. Then, na-mistil pa nimong isalti na ako doon kay nahibaw ko. Napamatud-an na ako nimo. Kay ganina, gipakaon ko nimo halo-halo. Pero ikaw ay skendi ragi imong gikaon. Ang dahutan mag-ayos. Mao di ay. Awan sa ko di ay. Ala, may nanugtog dong. Basig maniningil na. Ah, grabe. Di pa galit yung sweldo. Alagaw ato bali-bali lagtaro. Ay, o siya ato? Tim? Sabi na ko maningil. Artemio? Nakaila ka na ko, nang. Kinsa ka nang? Wa ka na ba kailan ako, Tim? Kanang, kinsa lagi ka? Ako bitaw ni imong asawa. Ako ni Uy, Tim. Wala ka makailas imong asawa, Tim. Ako ni si Doris. Pagtsuro, noon sa dugay ng patay akong asawa, uy. Napil pagkalunod sa barko. Ako lagi ni. Buhi ko. Usa ko ka sa mga survivor. Ha? Ay kung siga-sigay si imong mata, tos lukon ko na ron. Hindi ko mo to, ikaw ni Doris, uy. Ako lagi ni. Ay, ako binuwa nga, Doris, ha? Bantay, ha? Dili, di ko mo to nga ikaw si Doris. Hilam diya. Di ka mo tuo? Di ka mo tuo niya. Sige kag sangpit sa kungan. Buang nga ka. Kuanggol man ka. Ay, asa naman ko ni Timyong? Wa naman mo balik. Iya sa tingali tong amigo ang nanuktok. Gidala sa tug-inom. Pero imposible man sad kay mananghid magid na og mulakaw. Pero karon mo man mananghid. Tanaw na kas gawas. Pero Doris, maglisod kong tuon ni mo, Doris, nga ikaw bagyo di kay kadaot ni mo. Katong Doris ka kong asawa ka to, hubag katustan na, no eh. Pero ikaw, ginoo ko. Mapalid na tingagag ka ng padaron ang electric pan, tumbam din ka. Ako lagi ni Tims. Bida, usabra ko siguro nga ikaw ni, oy. Timyong, kinsa na siya? Siya ang... Ako yung asawa. Oh, ha? Unsa oy? Sulti siya, Timyong. Sulti. Ako iyang asawa. Kaya, Tiragod. Kung ikaw ang iyong asawa, pakit ako sa mga ebidensya, be. Nga banaw ang asawa mo doha. Bakit ate Timyong? Unsa ebidensya niyo, Timyong? Ako ang... Kasado mi sa simbahan. Ug niang amo mga picture sa pagkasal. Kamo na amoy picture sa kasal, ha, Timyong? Na ako... Ipakita, Timyong, ipakita. Paghilo mo, ako sa mo! Gahalhan mo lang mo. Iday. Inyo ta pasultihon. Yang musulti ta, inyo ta sa pawan. Binuang na inyo. Kinala masitulan eh. Pabarangay ta mo. Unsa? Naabot gid bis barangay. Unya sa dihang didto nami. Gaya kap, oy. Wato na na to kadiyot si Kap, ha? Nangihi pa. Nangihi pa man di ay. Ay, Timyong. Hoy, unsa man, sikit-sikit man ka ano mapayhana. Sibog ko nung nga rin. Nga nung magbuot magkaasawa man ko. Unya ako, di ko asawa. Paghilom lang isbaan ninyo. Sa mo.
Oh, gihagyo ang tadan nga manindog tabi kay nanato kapitan. Be, panindog mo. Ha? Kaya ngikar ba na nangihi? Baho kay na anso. Panindog mo. Ayay, kap, sakita ko. Gaw kang dako. Imutang pakuwawan da. Imutang ipalailao niya imursak iapel og nag-unsa ta. Ikaw ron kaloy taktakon taro kang buwanga ka. Ayaw sa dana, kap, taktakon good. Unsa may giday na hitabua, hang? Akap, kini sila ba, Kap? Ako asawa ka. Unsay ngan? Kinsay asawa? Ako ka. Kinsa may inyong bana? Siya. Duha imong asawa, timyong. Kuan, Kap, ka ng... Kuyawa ni mo. Sus, mura mag original ginoon. Do kaya Nahibawag. Soy, paghilom. Hilom kaloy. Kuyawa ti mo. Nahibawag ka ba, timyong? Okay, kada? Nga mahimong mapriso ka ni imong kalaki. Pero mangutan ako. Unsa man, kasado gyud ka mo? O ka. Sabot. Priso ka ni timyong. Ang imong kalso ani, abinin mo unsa? Bigamy. Oh, patay kami yung. Unsa man gyud di ay ning hitabua, nga nagpakasal man ka aning duruha. Si biga mi. Karutan ni Be. Kap, Bigamy. lagi, biga mi lagi. Kap, kini siya, Kap. Mao gini akong asawa, Kap, kini. Pero, naapil man ni sa pagkalunod barko. Nagtukong patay na kay, usa na kung katuig. Una pa siya may patimaw. Oh, ngano do kay masak kami patimaw? Ay, nasakit man ko, Kap. Wag ko kabalik nganhi. Mabitang niwang nag-ay ko. Nasakit ka? Unsa man sakita? Nainumdum ko, Kap, nga na-amnesia ko. Unsay ngan? Mayusad ka ma-amnesia, no? Kay mahinomdom ka nga na-amnesia ka. Akong buhaton na ni Kap. Pwede ba nga kinin lang silang duha, Kap? Di ko masukutin yung. Labaw na ko. Patay kami yung. Patay yung kami yung. Hilob na ko siya. Kaloy, sa magka! Dugay na kayo sigsug na ko, da! Tukod na karong buanga, Kap. Ha? Hilom mo, ha? Hilom! Mao ni among problema ron. Unsaon man ni uy, do na mo'y idea ani? Palihog ko no, unsa man og kamo ang pasultihon. Elma. Good morning, bang! Sa tanang mga tao nga namati nato karon. Good morning. Thank you. Good morning, Sa tanan Tom. nga Good nagpaminaw namo ron. Oo, Pinagyon sa mga tao ni Cap Grimar Bariti diha sa buhisan ang unang kapitan nga naghimog wifi siyang barangay si Cap Grimar Bariti. Unya pasalamatan po nato si Kapitan Francis Espares nga mo ang kapitan sa Kiyot. Thank you kayo. Paris, o ni Mrs. Mierna Espares, asawa ni Pangko Espares. Good morning sa ato, Mr. Wilfredo Yu. Lu. I'm sorry, Mr. Wilfredo Lu. Nga, doon na may gipamaliog ni Ruel Quirante. Itagitagaday may mayong buntag diya, Sir Fred, sa BPI Jones. Gimingaw naman ko niya. Unsa ba? Kumusta ka diha, Sir Fred? Sir Fred Lu. Sa atong higala po diha sa BPI. Oh, thank you kayo sa tanan nga nag-maintain, nagtumarka ron, og Paniawan Herbal Capsule, Paniawan Plus with Mangosteen, Paniawan Herbal Capsule with Garlic para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar, munang ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud og Paniawan Herbal Capsule, Paniawan Plus with Mangosteen, Paniawan Herbal Capsule with Garlic, para sa itong mga high blood, ha? Katong mga kolesterol nato. Sa di pa ka mamahaw, inom mo sa ka kapsula sa Paniawan Herbal Capsule. Ini ka paniud to, maugyapon, inom daan, sa ka kapsula sa Paniawan Herbal Capsule. Na ka maniud to, maugyapon sa panihapon. Usag yapon ka kapsula, imong imnon sa Paniawan Herbal Capsule, una ka mukaon sa imong panihapon. Unya sa tanan nato mga kaigsuonan nga naa sa kabukiran nga nag-ugman ana ato mga uma, inig-uli gyud nato sa panimay nato kinahanglan nga duna gyud dayon tay ikahaplas sa ato ang mga buko-buko bukton kalawasan ug tiil ang said Panyawan Liniment Oil ang number 1 nga haplas karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kinahanglan mag-stock gyud ta ana kay dili nato tuyoon nga mukalit lang na nagdatay pamaol, panuhot, panakit sa kalawasan kining atong likod manakit. Labi na gyud ana
tanang mga pinaakan sa mga mananap nga mga mahimong kagid ato nga plasan og panyawan liniment oil. Unya dunagali tay mga barikos diha kabong mga babae, haplasin na ninyo panyawan liniment oil kanang dunay SED panyawan liniment oil nga hinimo sa Seed Pharma og giapod-apod sa SED Marketing kay mao kanin number 1 nga tabal sa ato ang mga pamati sa atong kalawasan. Unya pod kada yung mapalit sa butika ha. Ana ra gyud mo palit sa butika. Ana ra gyud din ha kay naa diha ang original nga SED panyawan liniment oil. Thank you kayo. Kuya Gili. Si Bobby D. Magpasalamat agam si Bobby D. O sayang asawa si Nali. Mga suki na to sa panyawan liniment oil. Unya ambot lang ka kay si Edgar Sadron magsigil sa gamit kaya asawa mo nahi man na. Edgar Wano? Oo, magamit. Di ba? Oo, dagka na kaya itong mga suki sa panyawan liniment oil. Thank you kaninyong tanan. Unya ako sa diini pasalamatan po ang tigpaminaw kayo nato si Indahay Rosel. Si Indahay Rosel. Palihog kog igritaon ang akong BF sa kung akong pasultihon kay naminaw gyud mininyo taon si Larry Tubo sa Bilyaba Leyte. Nadiha og si Rosbel Villafanya sa Pulumulok. Thank you kay ninyo Pulumulok South Cotabato. Thank you kay ninyo sa sigig paminaw dinday Rosbel og ni Larry Tubo sa Bilyaba Leyte. Thank you kayo. Bambina! Kung salamat kayo, ha? Ilabi na di ay nila ni Sister Manning, ang facilitator sa BEC diya sa Harag Uslob, Mrs. Fidila Sarino, facilitator sa BEC diya sa Kalinay, unusab ni Sister Apling Casio, ang facilitator sa BEC diya sa Kubong. Salamat sa dili pang yung mga prayer meeting o Bible sharing, nga nangaligot sila dito sa Bugnaw, kayong sapag, giyang tubig, isubutangan lagsanda yung kawayan. Salamat kaayo sa inyong pagparabon sa celebrity ko, Jik Beauty So, para sa atong beauty care. Unya mga kaigsunan, siguro na ibong mo nga nung gibati na ninyo nga doon na mo'y sakit nga kanser. Kani mga kanser, kani mga diabetes, hypertension, arthritis, cyst o uban pang balatian. Kana tungod manggod na sa toxin nga mo daot sa blood cells nato. Kung madaot nga atong blood cells, mao na hinungdan nga masakit tag ingon ana. Busay igala mga kasama, sultian tamo ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa kini ka natural detoxifier. Mao ni tigwagtang sa mga toxin sa atong lawas. Usa kini ka natural remedy nga tigwagtang sa mga balatian ug puno kini sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong mga vital organs. Kay aprobado man ni sa FDA registration number FR-80715. Busa wagtang kanang mga toxin sa inyong kalawasan nga mao'y hinungdan sa inyong balatian o karon ligon ang atong vital organs. Inom gyud ta kada adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog kay number 1 ni mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ayo ako na pag-ustaw sa pasalamatan ako si Teodoro Yon Galendez diya sa Agura Cagayan de Oro nga nagpaminaw gyud ato kanunay. Thank you kayo, sir. Kaniyot lang, Ate Pres, si Sir Johnny Kabatingan diya sa Liluan, former Kapitan Johnny Kabatingan, good morning mo diya. Labi na gyud ni Kapitan Ray Marimon sa Liberty Bin Unido Bohol. Kumusta ka mo diha? O sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer. Atong sender karon adlaw si ang atong sender, Ate Pres, kini si Ilma. Ay, Elma. Ilma lagi, Ate Pres. Katong iyang kuan kanang yan, nabinyo siya ba taong wa siya kay bawa, Ate Pres. Biyudong buhi. Biyudong buhi. Kaya ang asawa na missing. Nalunod ang barkong sakyan. No? Oo, sa katuig, pag uli. Wala siya kaila, kay daot ko nung kayo, nasakit ko nung siya lang tanggi ko. Nga, agad niya ko, nga, haing ko ka ni yang asawa, pero way nakita pa tayong lawas. Oo, bitaw, hibong, bitaw. Mauna, nga, iyon tatanggi. What? Tinood ay. Mga 2 katuig ba, or tulo, no? Oo, ana, tato, miyong, hasta sakyan. Wala ta siya dahil mag-menu. No? Mayahod sa yun yung babae, Steve, yung bata-bata pa ko niya si Ilma. Maurasad kung natintal dayon. Matintal magaling naagad makita ang asawa. Unsa pa kang way nakita ang asawa, no? Mo na. Ino dati, Pres? Oo. Muna nga, karon problema niya, duha, para ni
Timyong to? Yang Timyong. Timyong. Oo. Okay ra kayo masagot. Pero di masagot ang duha ni mo kasawa nga magduha. Usara magipiliun ni mo. Lisod yung kabutaw Diba? ni Timyong karon Ate Pres. Usawa mo na ni mo. Mao na, Pero, Gulyat, Ah. kung panalitan, nakasal siya atong una niyang asawa ni Doris. Ang tagaan Diyo tingali o... Pabor. Kuan, ana, ang katog yung una. Adi Ang ba? una yung asawa. Oo, no? Oo, ang ikaduha, ma-invalid yun di alito. Ang ako sa bukiha sa tuskuan. Si Ilma. Ha? Ikiha niya. Katong ikaduha. Mauni nga. Marag libog tao. Makiha ba? Makakiha ba ka siya? Makiya siya Ate Pres. Oy, kay amot lang. Magkatarungan siya Mata nga abogado. pagkabaw, Bam, pero- ikaw ba, be? Are, bam, ikaw, mas mayo Na ng... abogado ni Bambina? Oh, sa una na abogado ni siya. Ngum ni siya makapaserbar? Nagsigi kong tanaw dire. Yeah. Oh, nagsigi kong tanaw asan na ulan ako magkita dayon kato magingon nga ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug muipon siyang asawa ug sila usana. Oh, nining atong sugilanon. Nalibitik ko. Natulo man sila. Dili man usara natulo kay naduha man iyang asawa. Katong gipasiuna ni palakbit ni Ate Priscilla nga ang una gyud maoy bugat. Ang unang, ang original gyud nga asawa, no? Mao na siya bugat. Ang problema ani karon kay kanang na ang napakasla niya kay mao lagi ngawa siya kay bawbuhi ba da iyang asawa. Magkatarungan ba siya po? Oo. Pero bam, tubkurik ka ito pa kadit. Ang murag, ang hatagan og Pabor. importansya Importansya. gyud nga okay ra kung 7 ka tuig nga wa mo pakita ang imong asawa, wa nagpakita okay ra nga makaminyo o kaglain. Ana Ana ba sa natin? 7 balaod? ka tuig. Murag Ano, diba? inana, 7 ka Murag tuig. ingon- Nga tiguang na kayo skuan na si Timyong. Oo, basta murag inana, 7 ka tuig nga wa gyud nagpakita nga bana or asawa, makahimo ka na Pagminyo. Oo. Mao ba? Pananglitaw nung tinuod ng imong giingon Ate Pres nga maabot ng 7 ka tuig, ibutang nato 7 na katuig. Oo. Kanang na ang para na ako daghan kog tukion kay nga amo mga conjugal property sa mga yuta, mga balay, mawala ba puy bisa na? Kasi way bisa. Kana bang mawala na sa bili after 7 years? Ang amo ang mga kinuptanan ba nga sa unang asawa? Oh, dili, iyan na to. Kung palitan, wa gyud ipakita sa bana na to or sa asawa nga nabili ba? na to eh. Oh, kay wa naman. Wa naman. Juan, Claim og kujugal gawa na kay asawa. pananglitan og maone giingon ni Ate Priscilla, pananglitan og kanang matinuod na kanang na ang abogado gyud mo ilang dangpan ani no. Kana, abogado gidangop gyud. gyud sila sa abogado. Ilabi na ikaw sinder, ang ikaw nagpadangat ni atong suwat. I-adto yung abogado kay Kana, ug abogado. muklim si Dures nga siya gyud ang unang asawa kinasal kami. Muklim sa ka Alma kasi nga rin usa. Muklim Ilma. muklim sa kailma nga binakaslan po kapan mo lagi maghiskot og original mas legal man tong usa mas bugat ko siya man mo'y una. Time sa ang problema karon og asa na ang gugma natakli. Ha? Ang gugma ang ng gugma? team yung ug asa na ron natakli. Mauna. Gugma ka- Aga ko katong Ilma kay bata-bata pa si Oo. Ilma. Unya si Doris nagpakita nga liwang na kayo, Oo. anay kuan. Ang ako og si Gulyat. Gulyat ang ako ba og si Tim yung magpili na og dunay ngipon. Pero kani hinos Tim yung itang, kani Tim yung itang mao ni wa Ayaw nag-apis team itang. Wa gyud iyab ni Tim yung itang, kini Tim yung kining usa duha may asawa. Forbida Dili sa dili niya sa Gulyat kay wa man gud mapakita sa Buta na lang, katuig. buta na din. Pero karon wa na kay naaman di ay iyang asawa. Mura na igo-igo gyud sa nagdaan ni original nga nagda. Yan Nga, duhay adtoon Gaisano, North ug South. Wala na dit. Wala na ditong butika Gulyat. Maabitaw duha may butika. Ang ako lagi ani gibutang diha Ate Pres nga one year ra nga wa pakita. 1 year. Ang unang asa. Dili layo dito. 7 years gyud ate Layo Pres. din Una si ka Tino. 7 ninyo. years nga. Layo gyud. Wa gyud mo pakita, murag makahimo pagminyo. Layo gyud Adi, tinuod. bakit na? Layo ra gyud tinuod. Ug ingog 1 year lang kay 7 man tumong gihisgutan no. Sa ato pa sa katuig, 7 katuig tuloy asawa. Tulo sila katao. Tulo Tulo katao. ka persona. Apan wa ka butog 7 katuig, usa ra katuig mo na ilisod. Pananglitan og muklim Diyos Dures kay siya may original. Ug muklim sa kini ko nga siya pod original kay pinakaslan pod siya. Ang ikatulong la lison, hain ang gugma karon ni Tim yung matakli. Kana munay kuan ko nahain. Oo. Madalitan
Pero kung panalitan ikuan niya balaod, kung kinsa gyud mapugos gid siya panalitan atong Doris. Ari ko na. Mapugos na gid siya. Ari ko na. Atong siya Doris, siguro Ate Pres. Oo, muna. Lagi siya lain. Oh, ikaw Timyong, apil kag hukom. Ayaw may panunaastanan, apil ka kay... Ayaw may hatagin problema. Kay sige may hukom dire. Ari Kanang Timyong. na ang, wala man may kibag, hay na ron imong gugma matakli. Diabas una o diabas ikaduha. May pay nangasawa kag bayot. Unsa to, Ate Pres? Unsa usbara pre sila? May pay nangasawa si bayot. Di gyud madungog. Salamat po pa nagatitulo man nun. Kada ko ang puzzle, Tihon.